ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, makaungungat at talagan. Nay, kapitan, saan ka unay nga ungay? Anya jay nangag ko nga itsis-chismis ni pare Badong. Tinangag ko nga ibagbaga na kinupit mo kanu ti pondo ti barangay. Ay, agasim tayo ta. Ay, danugaksan. Ha? Ay, sana kapitan. Ay, di naklapdan. Makaungungat at... Kontrolam day ta ungat mo, kapitan. Di naklapdan ko nakibatan na ka. Hoy, nagpiksa ka laki din ay. Saan ka nga ibatan, kapitan? Diyak kaya ta may sagmak ka. Ay, ibatan na ka. Saan ka nga ibatan, kapitan? Ta iso ti trabahok day daw eh. Lapdan ka mapan mangdanog kinitataba daw. Apay Inteng, sa dino ti papanam. Ay, mapan ko danugan ni pare Badong. Di ka man lagpampanunot ako nakon. Agasim tis istorya ng agkukupitak. Ay, chismis lang dayta. Namati ka mo't adagaws. Per dyan nakday dyan akong pare. Hindi pa ilang amok day ta. Ay, saan ka nga agin lalaeng, Inteng? Ikat iti pagnakman na. Saan ka amapan? Di naklapdan. Saan ka amapan, kunak? Agtugaw ka lang dita, no di mo kaya't ti mabalunay. Narigat mo't dayta nga istoryaem kadagiti tattao kabadong. Anya nga istorya maray. Jaya istoryaem nga agkukupate ni Kapitan. Kitpod no, Mike. Ay narigat ti agsasao nga awan pamaneknek na. Ay, ada pamanagnag kaw. Agsao kaya, Mike, no, ang pamanagnag kaw. Tanya kumangay ti pamaneknek mo. Day ta kalsada tayo. Aging gaita. Pitak-pitak pa lang. San pa ana simintaw? Kataguray ka nga minat ang nakaproseso tay pundo na. Ay, kasta man ang timbagayo din. Tinalawag, kinupit, day ta kapitan tay pundaw. Period. Maray, apay asurot-surot kin ni Kapitan ni Kwaraw. Isungaro ti trabaho na. Aya, Nalaka nga men ang mapukpukaw ni Kapitan ti pasensya na. Kat kasta ti trabaho ni Kwarog. Tapno lapdan na ni Kapitan. mayat manday ta trabaho na. Bagaman kit din ni Badong mo. Tay sardeng nan nga ichis-chismes nga agkukupit ni Kapitan. Na, jak man amuno apay akastatis istoryaan ni Badong ka. Iso dayta ti sana kayat ni Kapitan. Jay ichis-chismis da. Ay, binagaakon ni Badong ko, Maray. Di na mulat ta dingdinggang. No awan ni Kwarog, amang kontrol ka ni Kapitan iti pungtot na. Ay, amang ano nadanog na ni Badong Mau. Ay, saan nakalabdan to yan? Istoryaik, tikat kung istoryain. Awan makalapod ka niya. Di ka lamabain, imbag kumamo nupod now. Adaya, ba't saan napod nung istoryaik? Jay is istoryaam nga kupkupit ni Kapitan. Ay, sus ka to yan. Kadagiti amin nga istoryaik. Dayta, ti kapupudnuan. Na, pakadadaulan mo't ni Kapitan dayta. Iso nga rod nga istoryaik. Tapno madadail tinagan na. Walang arudan may tultulong mo dito'y barangay. Dadaulan pa'y ni Kapitan. Ay, agulimag kasi ka. Istoryaik, ti kaya't kung istoryain. Kat di naklabdan. Ay, lumabas man ni pare Badong. Kahit ano ko man no lumabas. Malagkit ko dis istorya na kontra kanyak. Ay, makaungungitak maday na. Ay. Kontrolem tarik nam, Inteng. Diyak makontrolon kat. Talaga akayat ko adanuganan. Ay, kontrolem kunak. Ay, di naklapdan. Kayat mo ka diti mabalunay. Ay, kwa saan? Ay, idulin mo kit diti palunat mo. Ti pagdandanagak, Maray. No agsabat da Inteng kan Badong. Amangad no saan ang makontrol ni Inteng tirik na anak at madanog na ni pari Badong. Iso nga rod nga adalata kadwa ni Kapitan Atanod. Tapno iso ko matimang kontrol ka ni Kapitan. No ngay saan na ang makadwan ni Inteng. Sapay itultuloy latamat ni Kabadong timang perperde kan ni Kapitan. Win nga rod. Imbag ko nam taadak amang kontrol ka ni Inteng no adda ija balay.
Maray, talaga ka di narigat? No saan ang makontrol ni Kapitan? Ay narigat, Maray. Di mo nga minamukait. No kasano ang makaungat ni Inteng. Ay, kastaya. Iso anas kain nga dalat tamang kontrol kan kuana. Tataba daw. Apay ka day, Kuwarog. Isardeng mo man na perper dyan niyang kalinteng. Nay, nagkunaking ka nga isardeng ka. Baga ka. Ay, agtal na ka. Sino ka kumamang diktar kanya, kiti kayat kung aramiday. Idinto ta chiptanod ka lang. Jack nga rod kahit nga glaban kayo kini Angkal. Lablabdam to mga men. Bayam, nga umay kanya, taglabang kami. Mga numaabak ka. Ay, napigpig sa ka. Manak-out ko adagos aday tang angkel mo. Di mi kayat ti gulo dito barangay. Ay, gulo ti kayat kaw. Numabalain. Sardengam ko man ti mang perper di kini Angkal. Aramidag ti kayat kaw kung naking ka. Saan ko akabutang day ta, Kapitan? Saan nakakanumot akabutang ni tata ba daw Angkal? Naa, kuna na day ta? Unang Angkal. Day tati imbaganay di kinasarita kitay. Masabat ko kumaitatag, laban kami. Ta makita at talaga tinaturan. Amo ka. Sikat ti katuturidan na kapitan. Wala, nagmamaayan mo ni kumparik ngay. Awan na No, masabat ko ta. Pangaasim ta di naklaplapdan. No isuti ko naman Kyle. Aglablabasan. Saan asumardeng chumanismis? Makauman niya Kyle. Sardengamon nga istoryaan ni Kapitan si Kabadong. Tama nga numauman ton keng ka. Ay, nasayat mo ito kasta. Awan met nga min kinapud no day ta nga istoryaam. Di ka pala sumardeng. Wait, takayat ko apir dyan. Tapno may katan na, Kapitan. Dayta ti amom nga ramidon. Kut sa anak ka sumardeng, aging ga sa anak ngagbaligay, tuya. Ay mapan kami ni J. Barangay ha. Ay, itay kayo kumapay anapan Na. Aldawan. Yung kami nga ro din. Ay, Kuwarog! Ayan maun! Ang Kyle. Ay, Intan! Unang Kyle. Kwarog, bantayam ni Inteng. Sige, antay. Kontrolem no masabat na ni kumpari na Abadong. Naa. Unang tay. Saan mo nga ipalubos nga aglaban da? Unang tay. Mapan mo man nga tanis istoryaan ni Kapitan, Kabadong. Nay, naglaing kan maray. Kasano nga, ma'am? Ay, amuklatan. Ay, imbis kumaamapan kay jibangkag mo. Ay, mas importante da ito yung aramiday. Ngam da ito bangkag ko, maray. Kaano aya sumardeng tikastapan ng pirpirdem ka ni Kapitan? Awan ti plano ka sumardeng maray. Aging ga saan ang may kat iti pwisto na. Sa anak a sumardeng. Kasino day ta masabat ta? Hindi magtatama daw. Ay, nagsabat kami mitlangan. Huwag nga raw. Talaga makaungungot ka nakakita iti panagrupurupa day ta-tao. Nagsabat ka mo langay. Uy na! Kate, kasano nga itan, paray? Ay, kaaglaban ta na. Naa. Saan ka nalapdan ang Kyle? Sige, naglaban kayo. Sika, teriperay, kwaraw. Rugyan yung arutin ti aglaban. Hindi pala ang makaungungot. Ikaw. Yapay nga yasak mo itong titinanog mo ang Kyle. Ha? Nalay nga aglisi ko namsa. Aya. Siya mamut ti sumublat amang danog king ka! Anay ikaw, tataba daw. Siyak mo titinanog mo. Saan mga mabot yung danog ko king kwa na? Among paray. Ababa nga minti danog mo. Iso sanak maabot. Siyak mo titandanogan niyaw. Dahito'y sumaruno at danog ka. Sigurado matamaan kan pari. Nalisya manahin! Anay ko ang Kyle. Siyak man ang titinanog mo. Kapay nga kasjengay. Siya manan! Anay ko manahin. Ay, Siyak sus. man ang titinanog mo, tataba daw. Ay. Apay nga agpaisaw. Ay sus, talaga nga ababati danog mo pare. Anay ikaw. Talaga nga saan nga umabot kanya. Tinanog ko, dahil akong pare ka, Kapitan. Ini-street ko naman. Naaramid mo dayta. Na, apay takaslasaan ka mamatay.
Kita man niya. Sana ka na na. Nagpinitik kayon sa langmag. Pinitik. Apay, aramid ayamot ti malalaki day ta. Siyak anatorat, makipinitik lang. Jak amaw nupud no day tangay si istoryaam. Kaslasan mat anak ka papatay. Sigurado nga sardengan ti kumpare ti mangis istorya kanya. Dinanog-danog ko Ay, kunakmet kan ka a kontrolem tabagay no agunget ka. Marwam, iso ajak na kontrol. Gaputag kumpare kami. Ti pagarupon na ke saan akon ang makaungay. Imposible mo't daytan Kahit, ayan nga rod ni Kwarog. Antay. Ay, anya tinapasamak kan ka, Kwarog. Ay, saan kan samot na makakita? Ha! Agure ka. Anong nangyayari sa'yo? Nagtanong ka pa? Naa. Kit no pinagsinublatan dak asinunto-suntok kinitataba daw. Inteng, ano bang ginawa mo? Wala mo't akong ginawa sa'yo. Bakit sinabi mong sinuntok-suntok kita ng danaw? Pinayaban kayo, tanagreklamo ni Kwarog at dinanog-danog yaw. Nagsakit to Europa. Awan basol ko dita. Ito'y kumparek, ti pagdamagan niyaw. Kapitan, Ay aglibak ka pa lang. Kano inaramid mo day jay. Amadi. Katsika mo ngamin paray. ay saan kayo ngag pinabasol? Ay sige. Basol min adwa kini pare badong. Ay, inaraman nakmanay. Talaga mo tanto nga kayaw. Nagig mo pare. Ipaagas yo day tadugol ni Kwarog. Ornosan nyo tibagbagiyaw. Si kapare badong naglaing ka amang perdi iti padam ataaw. Himbag kumanupod no. Basol ko mula aminay. Siya kon ti dusayan niyaw. Anggal, ni kumpare mabadong day ta lumabas. Bayam lumabas. Kadak lang di tayo anggal. Nakasagana ka mang lapad kan ka, no makaungat ka manay. Apay makaung-ungay ta kaya. Paray, kumusta? Nasayaat mate. Si Kangay. How are you na? Ay, ayos lang tamo ta paray. Nasaya ata, hindi pa naglinangan niya, anggal. Tataba daw. Kasta ti nasayaat. Tapnuawan ti gulaw. Ay, kaasimot ni Kwarog ang nagdasalan ti pungtot yo, tatabadong ken kapitan. Ala, urnusan nyo, ti bagbagyo. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.